walaan nga kasulatan, ito ka sa katawhan, aron mahibalo sa sugop sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayang sa langit, tinun-an gisugop niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko, karon ako asya, ito sa kalangitan, naganda mo kuloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, ini sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Bisan tampayong tao, di ay biayon sa tanan nga katawhan, ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalistanan atong higsugatan, apan siya magauban, angkod sa katapusan, sa kapanahunan, karon ato asya, ito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Karon ato asya, ito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanong ka ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magpadasigon kita, aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon ako asya, ito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Kuhaunod lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope,
usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Daghang salamat nga hangtod niining mga taknaa kini nga programa nagpabilin sa kahanginan nga nagatanom sa binhi sa kaluwasan. Tuguti nga magapanalangin ka niini nga programa o kining estasyon. Panalangini usab ang mga tao nga naa karon sa ilang mga puloy-anan ug sa ilang mga sakyanan nga nagapatalinghog sa imong pulong niini nga programa. Hinaot pa nga ang balaang Espiritu Santo maga-influensya sa ilang mga salabutan, din ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagkakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Daghang salamat o Dios sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pag-ampo. Pagadawaton amo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Og kami sa gihapon mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa gihapon sa ato nga naandan ato ning ibanan og pipila ka mga text messages sa dili pa ta moadto sa pinaka-main portion sa ato nga programa. Ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message nga niya dinhi sa ato nga cellphone. Okay. Sir, maayong gabi. Maayo unta sir kung kana si Dax ba og si Luor malingian. Malingian unta na sa atong makagagahom nga mausab ang ilang mga panghuna-huna o pagbati sa kasing-kasing kay aron sila mga luwas. Salamat sa pagbasa, sir. Kana nindot na ana kay mga kahangawa para na nila, pero duha ra magyud ni ang tao gyud. Duha ra gyud na sa pagbalik ni Kristo, karniro ug kanding. Di ba? Duha ra gyud. Unya sa diha nga kuan ang may ibutang sa wala, may sa tuo. Unya gisgutan diha sa dalan padulong sa kapildihan, daghan lapad, daghang nag-agi, samtang ang dalan padulong sa kaluwasan, jutay rang nag-agi kan dunar gid duha ba. Parehas pulong sa Dios ipanginsama sa espada nga duhay sulab. Di ba? Usar gid na ang huna-hunaon sa tao sa mutuman siya o sa musupak ingon ana ra. Okay, salamat kayo. Well, ni apatay basahon. Sir, maayong udto pangutana mo din eh. So, sagdi lang ha. Promise, kaning mo pangutana di gini mawa, madilit na lang ni ug matubag na ang pangutana. Okay, ni apatay kanini ang basahon. Kuya John, maayong hapon. Ni ana pud mi. Nangandam na bisan layo pa ang inyong oras. Wala pa hinoon si Papa maabot, si Uncle Bini. Apan ubay-ubay na ang nakabot sa mga balay, magpundok na pud mi karon. Niya ako ding pasalamatan si Uncle Arthur nga uban sa iyang duha ka anak. Adtong Sabado bibisita gyud sa simbahan sa sunod Sabado, ingon nga si auntie iya asawa mukuyog sad kana nindot na, that's a good news. May na wala na nga ang tao moadto simbahan kaysa moadto sa buwangan, nindot kay na, nindot na nga patay basahon. Pastor, padayon ming nagsunod aning inyong programa, lipay kaayo mi nga mapasabot ninyo ang mga tao diha sa kahanginan. Salamat sa pagbasa, Pastor.
Si Arnulfo di ay ni. Okay, daghang salamat Brother Arnulfo. Ikaw man tong akong ka text-text ni atong milabay nga mga kuano, si Mana no. Unya kanana ang kuan ko Brother Arnulfo. Huna-huna ko kanunay nga imo kong matiksan para nga magka o istorya bata magkahuha lubilo sa cellphone pinagis pulong sa Ginoo. Thank you so much Brother Arnulfo. Hope nga okay ra mo di tanan uban sa mong pamilya. Well, last text nga kung basahon. Sir, pangutana gihapon eh. So, di na lang ta kay naamay pangutana atong tubagon. Well, mga higala, si Brother Libby sa dili pa mo adto sa pagbasa sa pila ka mga text message ang cellphone. Mas may siguro Brother Libby nga imong malili pud ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing lugar o dapitan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, mayong gabi mga higala among mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon sa atong programa, kutob sa nagtan-aw karon sa ato nga live sa Facebook. So kamontanan mga higala kinasingkasing na sabnamo nga ginadapit sa pagpakiguban karong gabiuna sa atong tulumanon o pagparticipate mga higala. O kung naamoy mga importanteng mga mensahe, so please ipadangat na din higala, pwedeng mo text mo sa among mga number ni Brother John or pwede diri sa comment section sa Facebook or pwede diri sa ato nga messenger mga higala, sa messenger ni Brother Libe aron atong mabasa ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat dinhi sa atong tulumanon ngadto sa inyong mga friend. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang ato nga mga kahigalaan nga dunay mga mensahe. Okay, maayong gabi no, Sister Ayla Lipalam. So, maayong gabi des mabuli. Salamat sa pag-pray o pag-love sa ato nga tulumanon. May isang gabi ni Brother Johnny dia kalapuan uban sa inyong family. Tanan dia mga silinganan. Maayong gabi sa lang Brother Eric Sinoy dia uban siyang family. Tanan na lang dia mga silingan nga naminaw karong gabi na kinasingkasing manamo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. O ni ato pong nakita din si Norman Velasquez Villarente. Mayong gabi sa inyong duha kuya. Nagtanaw mi diri sa sitio Iskaw, Daha Jot, San Isidro, Leyte. Okay, Brother Norman, thank you sa inyong pagpanood sa itong program ha. Salamat sa inyo din ha mga gang. Salamat Brother Norman, God bless. Okay niya sad si Gladys May Z. Bragas. Mayong gabi So mayong gabi Sister Gladys May Bragas. O niya po si Sister Nana. Salamat po sa pag-send og tulo ka mga heart o kamot nga mga nag-pray. No? Thank you kayo Sister Nana or Gimari Kalapuan sa Saudi Arabia. O niya sad ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz. On air na ta mga brad, maayong gabi. So thank you kayo no. Riverside FM Cebu sa ato nga CEO diha o sa ato sad nga station manager. So thank you kayo. Thank you po di Pastor Joel Terana og ngadto sa tanan nga mga listeners sa Riverside FM Cebu diha sa South Cebu, kutob sa naabot sa Riverside FM kamong tanan amo nga gina-welcome karong gabi na nini nga tulumanon Jesus is our hope nga nanuka dinhi sa Bugo City, Cebu sa DYCM Bugo Adventist. Okay, ato pong nakita dinhi si Sister Erlinda Istaura. Good evening everyone. Una sa tanan kaninyo diha sa station sir. O labi na usab sa mga nagsunod nining maong programa. God bless. So God bless also Erlinda Istaura. Kanya niya po si Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libe. Maingon sab sa mga kaigsuunan, tigpaminaw o sa mga nagview. Nini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. Okay, may gabi niyo Brother Ronilo. O niya po si Brother Richard Burden. Mayong gabi mga kapaglaom. So good evening Brother Richard. Ato po nakita din si Jeneline Boris Dunyo. Iyang mensahe
Maayong gabi sa tanang tigpaminaw sa Kananga, Leyte. Okay, good evening, Sister Jeneline Boris Donyo. O niya po si Brother Eleuterio Lagarisa. Good evening mga kapaglaom from Adislagan. So maayong gabi sa tanang taga Adislagan. O niya po si niyasad si Jobet Idar. Good eves mga brad, salamat mga nga nagpadayon nga pagbutyag sa kamaturan, watching from Sudjak City, English Birama, Cebu City, Andres Roger Alimar, Bubong, salamat, God bless. Daghang salamat kayo. dong, Jubit. Nakagrahe na di mo ron. Salamat sa pag-view ninyo, ha? God bless. Kumusta mo tanan diya? Kanya niya po si Brother Rufino Moreno, salamat po sa paglab o pagpray. Kanya niya ito nakita po si Sister Plinius Jezebel. Mayong gabi ninyo diha Sir John o Brother Libby. Ni Anasad mi naminaw og nagtan-aw sa atong FB Live. Nanay Jolita ni, ako greet si Norlito Tagalog, nga naa sa Mandawi City. Salamat sa pagbasa. God bless. Okay, may gabi Okay, naman, no? Sister salamat. Jolita Tagalog. Nanay Julita, sa inyong kanunay pagsunod sa atong program, gimingaw na sa imo ang mga kaigsoon ng Deres Kamansilis, no? Kamo magyud magsigig paminaw nya. Salamat po sa pagkumusta pa no Sir Milda Buratso sa pagpaminaw dong Bikmal niya si Sir Milvin Buratso. Sir, may gabiin niya. Salamat sa imong pagkamanggihatagon, sir, ha? Salamat, God bless nimo. Okay, niya si Ronaldo Bragat. Ato yung tadawon mga nag-send og heart mga higala. Niya po si Scout Ranger Senior, Edward Generius, Ronilo Itang, Gregorio John, Toling Pikit-Pikit Jr., Roger Villafuente, Abi Suway Bagyo, Melidad Ay, sir. Francisrela Puentes. May gabiin mo diha, sir. Abi, salamat sa pag-view niya. Salamat po doon sa pagpaminaw ni Brother Ariel Kababan. Niya po Jaja Alegado Nulia, Roselyn Mainit sa May Germany. gabiin ay. Kanya niya po si Nuna Hani Monterde Punay, Liz Livan Elosorio, Jeneline Boris Donio, Jojo Cordoba, Lilian Santing, Gregorio Apatan, Gloria Apatan, Ria Katamko Alboro, Gladimi is Z Bragas, Nana Juan Del Sarol, o Ila Alipalam. Okay, dirita sa mga nag-like, mga higala. Niya si Brad Rupino Moreno, Norman Velasquez Villarente, Ronilo Itang, Jiri Nailon, Elsie Pitogo, Erlinda Istaura, Tomailo Linad Owaik, Eljon Tonyakaw Didja, Junior Noiba, Gerardo Ofiasa, Aileen Pantaleon, Jonty Dauman, Aniceto Presilias, Peter Orsal, o Glover Sayod. So muna ito manakita sa screen ang atong mga higala nga nag-like, yung uban sad nag-love sa ato nga program. Ni ato ning tanaw higala ato nga messenger alang sa mga kaigalaan nato nga niya sa messenger nato nakita niya si Ching Sibeliano o mga nag-send ni og mga heart. Okay, may gabi ni mo Sister Ching. Kanya niya po si Rolls Soto Tams, Rufino Moreno, niya po si Abi Suway Bagyo, Ronilo Itang. Anya niya po, dato nakita si Nana, si Celia Arrogante. Anya na sa ito mga silingan sa Babuli. Anya niya po si Brother Ronilo Itang,
Chari de la Cruz sa Nugas. So muni ato mga nakita mga higala, niya po si Richard Molihon o Ginalyn Lumuntad. Nakig-uban na to karong gabi na sa ato nga tulumanon. So thank you kayo. Ani ato ning balikan pagbasa higala ang pikas nga screen. Niya si Gerardo Ofiasa, mayong gabi Brad John o Brother Libby. Di pagin siya misay, maminaw mi diri sa kaungkod. So thank you kayo. Karon pa ko katanaw sa inyong live kay busy ko. Kay busy ko sa camping sa Ocoy, Santa Fe. Okay, salamat kayo no. So may gabi niyo tanan diya sa Enjoy sila ron diya sa camping sa Ocoy, Brother Libby. Ocoy, Kay, Santa Fe. kay paminaw ko wa pa punta diri sa radyo. Murag tuwa punta siguro unta. Mao. Okay, padayon ta higala sunan atong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana nga moy atong atimanon karong gabiyon. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Well, adto ta higala sa kanana ang pangutana, no? Niya gitext ni Brother Henry. So Brother Henry, maayong gabi nimo. Kani Brother Lebe, murag iya laning nasakay sa kang Dax kagabi iba. Matud pa ni Dax ay magibasa diha sa iyang reaksyon. Diin man mabasa sa Biblia nga nagsugo si Kristo nga matag Sabado muadto sa simbahan. Way mabasa ana, sugo ra na sa inyong pastor aron pagtigom sa ikapulo. Motoy ko ani Dax unya. Ako man tong gilargo na lang gyud kay kinigong mga tawhana dili maggudni pod ingon nga nanginhanglan gini kahayag ang ila balang daang lawgaw di pangita sa kamatuoran. Akong gilargo nga si Kristo sumas Lucas 4:16 nga iyang nabatasan na kinaiya niya matag adlaw Sabado tuwa sa sinagoga o simbahan. Nagingon si Kristo Juan 10:27 ang iyang mga karnero nagsunod niya. Mao nay hinungdan nga ang nagsunod kang Kristo matag Sabado tuwa pod sa simbahan kay ang gisunod nga si Kristo matag Sabado tuwa man sa simbahan. Gunya kinini ang ako man tong hapitan nga way mabasa matag Domingo tuwa simbahan. So ni ay ko ani Henry ingon niya nga matod pa niya dili man pod ingon ni ana sir kay klaro man kaayo na nga mabasa tanawa dili man pod ingon ni ana sir kay klaro man kaay mabasa sa Buhat kapitulo Buhat 27 nga nagtigom sila sa unang adlaw ug unya sa Buhat 2:46 kada adlaw tuwa man sila sa sinagoga o templo. Salamat sa pagbasa, sir, si Henry de Aini. Well, Brother Henry, ni ataron aning imong gitext dire ug maunay pagasaluhan sa tanang naminaw sa atong programa, dili lang dinhis Pilipinas, kundi sa tibuok nga kalibutan. Naamatay mga viewers, may gikan sa Toronto, Canada, may Norway, may gikas Middle East, unsa patong mga mga nasuras, mga nangaging gabi atong pangbasa. So ni ata unang-una may tungod manggod aning mga puntuha kining Buhat kapitulo 20 bersikulo 7 ug Buhat 2:46 dili na nako matiman-an o mahinumduman sulod sa gidugayon sa atong programa dinhis kahanginan nga gipasulod ni mauni siyang mga bersikulo nga gihimong scapegoat, no, sa mga Sabbath breaker, in short mga Sunday keeper. Karon kini siyang duha ka mga bersikulo may gani kay wa pa maawa makuani ang naunang Korinto 16:1 ug 2 kini rang Buhat 27 o Buhat 2:46. Kining mga bersikulo usbon ko gihimo ning scapegoat sa mga Sabbath breaker aron lang paghatag og palusot nga mga pangatarungan nga wa sa kamatuoran
nga ila gyud ipalutaw nga Domingo na ang igpapahulay. Mao nay ato gyud nga hinumduman. Karon ato ning basahon unang gihisgutan nimo Brother Henry kining buhat buhat 27. Hinumdumi nga kining buhat 27 wala ni nagtudlo uwa sa gyud dinhi makita nimo nga nagpaila o nagpasabot nga ang unang adlaw sa semana or Sunday or Domingo mauna ang adlaw ng igpapahulay kahalili sa ikapitong adlaw nga igpapahulay nga iyas Ginoo. Wa tanawor gud ha tong basahon ni ang buhat kapitulo 20 bersikulo 7 kung muhaom ba sa imong gihuna-huna karon nga ang Domingo maoy adlaw nga igpapahulay puli na sa adlaw Sabado. Ni atong basahon na sa buhat kapitulo 20 bersikulo 7 ingon niini ang gihisgutan aning bersikulo ha. Ug sa nahaunang adlaw sa semana kalom. So understood nga kini siya Domingo gyud kay wa manggilaing adlaw nga unang adlaw sa semana ang Domingo man gyud. Ug sa nahaunang adlaw sa semana sa nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Sa ilang pagtigom sa unang adlaw sa semana, dili tungod kay ilang giila o gibati nila nga kining adlaw mauna ang adlaw igpapahulay. Kundili na nagtigom sila sa unang adlaw sa semana, ang tuyo nila aron pagpikas-pikas sa tinapay. Ipadayon na itong basa. Naging din si Pablo nga may tuyo sa paggikan sa pagkasunod nga adlaw, na sa sunod ang si Pablo nga may tuyo sa paggikan sa pagkasunod nga adlaw nakigsultihanay kanila ug iyang gitaas ang iyang pagpakigpulong hangtod sa tungang gabii. So makita nimo ang dako nga kalainan kay dili man ni adlaw. Ang tumong sa ilang pagtigom, pagpikas-pikas sa tinapay una. Pangalawa, kay si Pablo mugika naman sa sunod nga adlaw ang pagpakigpulong ni Pablo, kumbagay mga departing words, departing statement nga mga gidasig ni Pablo ba ang mga tumuluo kay siya mugika naman meaning mubiya na kay muadto sa laing lugar o dapit. Unya kini siya minglungtad ni sa tungang gabi. O unya kung imong basahon gihapon ni dinhi sa ubos nga nag-ingon din og didtoy daghang mga daghang suga sulod sa itaas nga lawak diin na nagkatigom kami. So kini siya didto ni sulod sa balay, dunay daghang mga suga di ni sa templo. Unya wa gipon ni dinhi nagpasabot nga mauna ni ang adlaw nga igpapahulay nga kung imong basahon baya gyud sa kananang English Sabbath evening man ni Sabados gabi kay biblically from sunset to sunset, so salop sa Sabado sa adlaw, assuming nga kana siya unang adlaw na. O gunya kung imong tanahon si San Pablo naghimo siya taas nga pagigpulong hangtod sa tungang gabi ug niadtong higayuna dunay dili na makaagwanta kay giduka na nga dinhi sa Eutychio manid gihisgutan dinyo og didtoy daghang suga sulod sa itaas sa lawak diin na nagkatigom kami og diha sa bintana naglingkod ang usa ka batan-ong lalaki nga ginganlan og si Eutico. Eutico unya nag-ingon dinhi nga nahinanok sa halalom nga pagkatulog samtang si Pablo nagpadayon paghapon sa pagsulti ug gidaog na gayud siya sa katulogon siya nahulog ngadto sa ubos gikan sa ikatulong andana ug gipanagsakwat siya nga patay na. Tanaw ha, igika si katulong andana templo bagod ni simbahan bagod ni dili didto sa balay nagtigom sila. Ang ilang tuyo sa pagtigom una sa pagpikas-pikas sa tinapay. Pangalawa,
kay si Pablo mugikan naman sa pagkasunod nga adlaw. Kung bagay ila ning farewell party. Oh, unya naghisgot ba di ay ni? Ang hisgotan din ni unang adlaw sa semana. Pero wa man pud maghisgot nga kini adlaw na nga igpapahulay. Sa laktod Brother Henry, uban sa tanang mga Sabbath breaker nga sila nangahimong Sunday keeper, kining bersikuloha mga dinahom-dahom ug huna-huna lamang sa tao nga wa gyoy kamatuoran nga gibasihan dinhi ingon nga ang Domingo na mao ang adlaw nga igpapahulay. Mo man gani nga ang Dios nangindahay unta sa tanan nga mga Sabbath breaker nga kung mahimo gisulti baya gid na sa Biblia, pagkadungog ninyo sa iyang pulong, ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing. Herbie Juanon 3:15. Pero naunsa bang pagkaunsa nga sa kadaghanang panahon ug higayon kining mga puntuha ning sulod sa atong programa pero hangtod karon nagpabilin mo nga nagpagahi sa inyong mga kasing-kasing kay hangtod karon inyo gihapong giila nga igpapahulay ang igpapahulay nga ingnon tanang sinutampike dili iyas Ginoo o tanawa ragod ang igpapahulay nga iyas Ginoo dili ba ikapitong adlaw dili unang adlaw pamatii ragod sumala sa gihisgutan sa The Living Bible sa Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12 nagingon, and I'll give them the Sabbath, a day of rest every 7th day. Wa gin mag-ingon nga first day. So, layo ra gyud na sa kamatuoran ang inyong pangatarungan nga ang Domingo mauna ang adlaw nga igpapahulay. And hopefully, Brother Henry, uban sa tanang naminaw ron, nga unta pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, mapaliso ang inyong huna-huna ug kasing-kasing gikan sa inyong pagsupak ngadto na sa pagka matinumanon kay wa gyud mga supakiro malinapason nga katagan og kahigayunan sa Dios didto unya sa gingharian sa langit. Well, Brother Henry, adtuta niining Buhat kapitulo 2 bersikulo 46 nga imo dinhi nga gihisgutan nga bersikulo pangduha. Nag-ingon dinhi og sa adlaw-adlaw tanaw daily kadadog yun. Og sa adlaw-adlaw sila na nagpadayon sa paghiusa didto sa templo kalom. Sa mga nangaging mga katuigan, bisan pa buhi pa to si Ili Soriano, kay si Ili Soriano nag-indukar sa mga tao sa sayop nga pag-indukar nga kuno pwede ra nga ang tanang adlaw nga igpapahulay. Giilaman to si Ili Soriano nga hait og salabutan. Pero pag abot sa adlaw igpapahulay, habol ang salabutan ni adto. Kay iyang ipalabas nga ang tanang adlaw nga igpapahulay. Pero gisgutan no atong basahon, og sa adlaw-adlaw sila na nagpadayon sa paghiusa didto sa templo. Sa ato pa nagkuan ba sila ba naghiusa sila dito sa templo. Nanunsa may ilahang gihimong buhaton dito sa templo niya sa pagpikas-pikas sa tinapay sa ilang kabalayan ug sa pagpangaon sa dinuyugan sa kasadya ug kayano sa kasing-kasing. So dito adlaw-adlaw sila magpikas-pikas sa tinapay unya i-distribute nila ba ngadto sa mga kabalayan kung bagay karong panahon na abag ni or ayuda nganuman kay daghan sa mga tao nga nagkalisod-lisod nga nagkinahanglan og pagkaon busa aduna sila hiniusa nga kusog nga ilang himuon ang pagtabang sa mga tao nagkinahanglan og pagkaon unya magpikas-pikas sila sa tinapay after nga mabake na nila ila tong hiwa-hiwaon pikas-pikason unya i-distribute ngadto sa mga kabalayan. So tanang adlaw na adlaw-adlaw. So gitagaan og konklusyon labi na tos Ili Sorianos buhi pa nga kuno pwede ra ang tanang adlaw nga igpapahulay. Di ba? Pero layo ra gyud na sa kamatuoran nga gitudlo dinhi sa Biblia. Kay wa man itudlo sa Biblia
nga pwede ra ang tanang adlaw igpapahulay. Prueba, sumala sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 hangtod sa 10 gisulti. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Tandaan, kining word nga remember, dunay duha ka butang nga ato nga ma-realize kining puntuhan. Una, hinumduman mo or remember. Nga naman, tungod kay muabot sa punto nga ang tao malimot. Pangalawa, dili gusto sa Dios nga kalimtan kining adlaw. Mong gigamit ng remember. Now, unsa may katumong og katuyuan sa Paulong remember? Remember the Sabbath day to keep it holy. The Sabbath day to keep it holy. Unsa man ning adlaw? O kung imong basahon ang Ezekiel 20:12 nag-ingon, and I'll give them the Sabbath, a day of rest every 7th day. Nan karon kunik ba nimo, mapahaom ba nimo ni ang Ezekiel ang Ezekiel 20 12 sa The Living Bible o sa Exodo 20? Yes, ingon dinhi. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw, tan-awa Brother Henry basig maghuna-huna ka nga pwede ra ang tanang adlaw igpapahulay o tanang adlaw igpapahulay. No, nag-ingon dinhi, sa unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton. 6 days shalt thou labor, do all thy work. Mo nagisulti dinhi. Sa 10 nag-ingon dinhi, but the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. So kining adlaw kapito, adlaw ning ipapahulay nga iyas Ginoo, dili ni is ataw. Munang gingon, thou shall not do any work. So malinaw ang gisulti sa Biblia, mahitungod na gani niining bahina sa adlaw igpapahulay, apan hangtod karon nagpabiling lubog ang inyong mga salabutan sa pagsabot sa usa ka yano ug simple nga salabtunon mahitungod niining mga butanga. Mga kaigsunan, wala gyoy sapayan nga kining inyong nadungog ug nabati dinhi niini nga programa, dili ninyo tuuhan, dili ninyo sundon, dili ninyo tumanon, walay sapayan ni ana. Ang importante nga kamo nakadungog ug nakabati na, kung unsa gyoy kamatuoran. Kay nga naman ang kamatuoran pulong sa Dios. Juan 17:17, balaan na sila sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang pulong sa Dios kamatuoran, kining inyong gipamatian karon kamatuoran ni. Kung ang kamatuoran pulong sa Dios, kung imong sundon og tumanon ang pulong sa Dios, maunsa man ka? Ay natural na akas kamatuoran. Pero hinumdumi nga kining pulong sa Dios nga imong nadungog ug nabati, gipanginsama kini sa espada nga duhay sulab. Herbihanon kapitulo 4 versikulo 12 gisulti, ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan, hait pa sa espada nga duhay sulab, nga mudulot ngadto sa kitagbuan sa kauyukan ug katuyuan sa kasing-kasing sa tao. Remember, ang pulong sa Dios buhi gamhanan nga nagalihok, hait pa sa espada nga duhay sulab. Mauna nga dunay mga higayon o mga panahon nga sa dihang makadungog ug makabati gas pulong sa Dios, masakitan ka. Ngano man ang espada, hait man makasamad na. Tanaw ug unya nag-ingo ang pulong sa Dios, hait pas espada ang duhay sulab. Ngano man kay ang usa ka sulab ug ang usa ka sulab dunay kahulugan. Duha man lang na kabutang ang pilian sa tao. Mutuman, musunod siya sa pulong sa Dios o musupak. Ang usa ka sulab nagpasabot kini nga kung musunod ka sa pulong sa Dios, maluwas ka. Kung imong dawaton, imong sundon, maluwas ka. Pero kung imong supakon ang pulong sa Dios, natural malaglag ka. Karong gabhiuna, maghuna-huna ka, mag-isip-isip ka, mamalandong ka kung asa ka mulugar. Musunod ka ba sa pulong sa Dios
o sa musupa ka. Ang gipamulong ni Kristo malinaw sa Mateo 7:21 nagingon, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Kung nangandoy ka o naghandong ka og langit, ug muuban unya kang Kristo ngadtos langit sa iyang pagbalik kay mubalik man siya ang kwaong dadun didto, wa gid kay laing mahimo gawas sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, pagsunod sa kasuguan sa Dios, pagsunod sa pulong sa Dios, kay ang kasuguan sa Dios kananaang kamatuoran. Salmo 119:142. Ang pulong sa Dios kamaturan. Juan 17:17. Ang pulong sa Dios, mamaluwas ka. O mao ning gisgutan sa Santiago 1:21. Busa lugurin niyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadaotan, ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Hinumdumi nga ang inyong gipamati karon pulong kini sa Dios, matud pa dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Hinumdumi, Brother Henry, uban sa tanang naminaw karon nga kun unsa unya ang inyo o atong sangkuan sa adlaw sa katapusan, kana kay maunay atong gipili karon. Kung malaglag man ta sa adlaw sa katapusan, kana kay mao'y imong gikinabuhian karon. Kung maluwas man ta sa adlaw sa katapusan, kana kay mao'y atong gikinabuhian karon. So magpili ka ug asa man ang imong kinabuhian, ang pagsunod o ang pagsupak. Pero gipamulong na ni Kristo nga dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Higala, lalo na nimo Brother Henry nga mo'y sindir karon. Naa ba kay hunahuna sa pagtuman sa kabubuton sa Dios? Ikaw karon higala nga naminaw diha sa inyong puloy-anan, naminaw diha sa imong sakyanan while nagbiyahe mo. Kumusta man? Duna ba mo'y huna-huna o handom sa pagsunod pagtuman sa kabubuton sa Dios? Kung duna, kanusa man ninyo na himoa? Unya na ugwa na'y kahigayunan ninyo nga masunod ug matuman kay ang atong duha ka tiil magtupong na, ang atong mga bukton muubay na sa atong kilid, ug unya muhayang na ta isulod datas kabaong, wala na'y panahon ug kahigayunan pa nga imong masunod kining mga butang nga imong nabatian, imong nadunggan ug nasabtan dinhi niini nga programa sa kahanginan. Hinumdumi, Brother Henry, usa ka dako nga pribilehiyo sa imong kinabuhi uban sa tanang naminaw karon, nga mintras buhi pa ta, atong nabatian abtan ta sa pulong sa kamatuoran. Wa pa musira ang kaluwasan, naabtan ta sa mga pulong sa kamatuoran nga mao ang kaluwasan. Pero hinumdumi gayod, kung ang pulong sa Dios nga imong nabatian imo ning supakon, ayaw kalimot nga sa adlaw unya sa katapusan ikaw mahimong mahinukman. Kini nga programa nga inyong ginapamatian, ginabasi kini sa mga butangan hay sulat dinhi sa balaang kasulatan. Busa kami makapaniguro nga wala kami tulubagon sa inyo, sa inyong nadungog og nabati, tungod kay ang inyong nadungog og nabati kamatuuran kana kay kini nga programa nagbase sa Biblia. Sumabalikan ko Juan 17:17, balaan na sila sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang pulong sa Dios kamatuoran, ang kasuguan sa Dios kamatuoran, si Kristo pod kamatuoran. I am the way, the truth, and the life. Kumusta man higala sa imong pagtuog pagkinabuhi, naa na ba si Kristo sa imong kinabuhi? Sa imong pagtuog kinabuhi, naa ba ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi? Sa imong pagtuog pag-alagad sa Dios karon, naa na ba ang kasuguan diha sa imong kinabuhi? Kay kung naa na, natural naa ka na sa kamatuoran. Apan kung wa gani ning tulo ka butang diha sa imong kasing-kasing, hinumdumi nga dili pagyud ka kapaniguro. Nganuman
tungod kay nahimong supa ka sa pulong sa Dios, nahimong supa ka sa kabubuton sa Dios, unya gipamulong ni Kristo ang makasunod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa iyahang kabubuton. Brother Henry, uban sa tanang mga naminaw karon, hinaot pa nga ang pulong sa Dios inyong gipamatian, matud pa dawatan nyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Dawata arang makaluwas yung mga kalag. Sa 1:22 Santiago nagingon, hinuon tumanan ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo nini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Ayaw na ni anang kutob ra kang maminaw, kutob ra kang mamati, kundi musunod ug mutuman ka kay diha sa pagtuman ug pagsunod nimo sa pulong sa Dios nagpaabot, naghulat nimo ang paglaom alang sa kaluwasan. Daghang salamat Brother Henry uban sa tanang naminaw karon. Unya si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw, pagpasabot sa nakasabot ug natin-awan na ninyo nga mga huna-huna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning padayon og basa mga higala. Okay, ato nakita si John Ray. Good evening mga brother. Chat ko napod ko nila ni Mama Philly o Papa Willie nga tuwa sa Ormoc City. Ayaw lang mo mingaw nako ma o ayaw pod mo kabalaka kay unahon sa nako ang pagmisyon para sa Ginoo. Kanya po si Brother Domingo Bunukan, maayong gabi ninyong duha, Brother John o Brother Libby. Nagpaminaw na punta karon. Sa gihapon ako i-greet ang pamilya ni Brad Pedring Carabio uban sa iyang kapikas sa kinabuhi nga Sister Bibi Carabio o sa iyang anak nga si Enday Metz Carabio. Salamat Brad. Niya po sa Oliver Kengijen, mura nag-dispedida sila Bro John o Bro Libby. God bless us all. Be with us always. Niya po si Imelda Osabel Borazzo. Mayong gabi Bro John o Bro Libby. Naminaw mi sa Buayahat, Midelen. Salamat kayo no, Sister Imelda Osabel Borazzo. Ay, salamat in town kay naka-chat na gid si Sister Imelda. Sister Imelda, salamat na sa inyong pagsalig o pag-imbitar sa imong sa blessings yung balay sa birthday. Ang mga tupperware nga inyong gisudlan sa sudan yung ipadala, wa pa na ko ikauli. Ako rani, no, naka-ready na ni, din nasulod sa kong bag, kaso nga lang, sobrang yun pagka kuan hektik sa oras, pero di na sa akong bag, di na ni malimtan kay dayon naman ni uli di sa inyo. Salamat Sister Milda, kumusta mong tanan imong mga anak, Sir Melvin Buracho dia, Dong Bikmal, tanan unya nila ni Dong Aye o Ariel Kababan. Okay, padayon tahigala ato nililion mga mensahe niya si Jenny Rama Permin, ni Asdundi Pinida, niya ato nakita Celine of Keria. Niya po si Brother Vidal Likigan, Louie J. Guerra, Andy Nubal. Niya po si Emily Delao Hilig, Narcipi Pelayo Edoliberio. Niya po si Madeline Kaindog Casquejo. Niya si Lina Pacifico, Patri Jim Colastri, Michelle Aragon, Rose Otsia. Niya po si Elde Notarion, Marisa Delma Volante Masung. Niya po si Sister Elixa Sinoy, Liz Livan Elosorio. Niya si Pikas ng tanaw ng Pikas. Niya po si Norman Velasquez Villarente ni as Jerry Nailon. Niyato po nakita si Sister Elsie Pitugo, Eljon Tonyakaw Nidja, niya Junior Noiva,
Aileen Pantalion. Anya po si Peter Corsal. Okay, thank you kayo. Brad Peter, thank you sa inyong pagtanaw sa ato nga program, no? O hinaot pa ang Dios ug panangin sab ninyo diha. Anya po si Johnny Mainit, Romel Tumakay, anya po si Janry. Mga ni ato mga nakita higala nga nidugang naglantaw sa ato nga tulumanon. Niya padayon ta ato tas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana giyon sa to niya paghanay, Brother John. Kuan lagi ni Brother Henry, dili mapod sa ingon ana, sir. Kay sa buhat 20 city, dito man sila sa templo. Unya sa buhat 2:46, adlaw-adlaw sila. Lagi sa unang adlaw semana, iyang gidahom ba nga kining mga bersikuluhan nagpruiba na nga ang Domingo magpapahulay di na Sabado. Okay, thank you kayo, no? Kanang imong gihatag nga verse sa buhat 20 versikulo 7 og buhat 2:46. Ang buhat 20 versikulo 7, wa na maghisgot nga tungod kay nagtigom sila anang unang adlaw semana, mauna na ang giilis sa adlawng igpapahulay nga gisgutan sa Exodo 20 versikulo 8. Nagtigom na sila tungod kay gibasa man to ni Brother John gani ha. Nagkatigom sila tungod kay si Pablo mugikan na manggod pagkaugma. Kunyagimo ng tanaw ni gala mga referensya sa Bible, Sabado dito sa gabi ilang pagkatigom. So what if sabot, gikan na ng adlaw, igpapahulay man, kanya gidritso na lang las gabi ilang panagkatigom kay gitawag man to og farewell meeting mga higala. Pagpanamilit pod ni Pablo, o niya kay mugikan niya siya pagkaugma sa padayon niyang pagbiyahe mga higala. Manang gisgutan sa buhat 20 versikulo 7. Tanaw na to din sa mayong balitang Biblia pagka Sabados gabi Sabados gabi ang gisgutan gimension higala. Kanang Sabado gos gabi human sa Sabado niya kapag gabi na siya unang adlaw na semana, part na sa unang adlaw semana. Kay magsugod man gikan sa pagka-sunset, ngadto sa pagka-sunset. Kay ipapahulay, magsugod na pagka-sunset yon sa pagka-Bernes. Kutob ra po na pagka-sunset, pagka-Sabado. So nang gabi matawag na nagdomingos gabi pero gimension ni Sabados gabi ang gigamit. Sabados gabi nagtigom kami. Og ang mga tao giwalihan ni Pablo okay ako basa otro pagka Sabados gabi nagkatigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon og ang mga tao giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi sanglit mugikan man siya pagkasunod nga adlaw. So ang wali ni Pablo hangtod sa tungang gabi mga higala. Pagkasapo sa adlaw ng Sabado, o niya gitaas siyang wali ato sa gabi gani gisgutan ni Brother Jun gani ha. Si Pikyo nga dito sa bintana nahagbong siya, nahulog siya tungod kay pilaw na siguro kay ito siya. Pagkaugmang adlaw may padayon si Pablo og biyahe. So magmagisgutan ni nga tungod kay nakatigom sila ng adlaw mauna ang adlaw nga igpapahulay. Kay magisgot ang pagsimba, pagtigom ang higala, makatigom ta bisan unsang adlaw sa semana. Bisan unsang adlaw. Pwede sa kang makasimbas Ginoo bisan unsang adlaw, bisan unsang orasa. Kay ang batasan sa mahigala nga Seventh-day Adventist sa mga dagko nga makasimbahanan, Merkulis na ay tigom. Gitawag na siya og midweek prayer.
O niya pagka Bernis gabi ipod, tawag nag sa parte Sabado, na gitawag og whisper meeting. O yun na pagid may dapat usay meeting sa Seventh Adventist na gitawag og 10 days of prayer. O magsimba gyapon na kada gabi na siya 10 days of prayer. Pero na sabton nga tungod kay nagsimba, nagampod ng adlaw ato ng tawgon og adlaw pahulay. Di na mo sabton, di na mo ibot pasabot ana. Kay magisgot kag pagsimba panagtigom. Pwede man ka magtigom bisan unsang adlaw. Pero dili pwede nimo bisan unsang adlaw imong tawgon og adlaw igpapahulay sa Ginoo. Nga naman kay sa Biblia naay specific nga gimension gyud nga gitawag og adlaw nga igpapahulay mahigala. Nya unsa man ang adlaw? Ang ikapitong adlaw sa semana makahigalaan. Ang nagpasiugda ana sa pagbantay walay lain kundi ang Dios sa langit after creation manghigala. Human sa paglalang sa kalibutan, ang Dios nagpahulay siya sa adlaw ng ikapito. Mo ganay Pilimiro nga nagmention og adlaw nga pahulay mga higala dias Biblia sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 2 og bersikulo 3. Ang mabasa diri og sa adlaw ng ikapito natapos sa Dios ang buhat nga gihimo og mipahulay siya sa adlaw ng ikapito gikan sa tanang buhat ngayang gihimo ngayang nahimo og ipanalanginan sa Dios ang adlaw ng ikapito og nagbalaan nini tungod kay nining adlaw nagpahulay siya sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. So muna Pilimiro nga verse sa Bible nga nagmention og adlaw ikapito mga kahigalaan. Adlaw nga ikapito. O niya kining adlaw ikapito kipahulian sa Ginoo. Unsa man ni siyang adlaw? Okay. Matod pa sa atong mabasa sa usa ka libro nga Religious Instruction Guidebook for Altar Services sa 3rd edition by Gregory Ramon de Gaston, usa ka PhD. Inguning the Sabbath day, Saturday, is the Sabbath of creation, the day on which God rested. Manigi pahigigala sa usa ka Doctor of Philosophy. Sa iyang pamahayag sa libro, the Sabbath day kuno, close parenthesis niya, Saturday, is the 7th day of creation, the day on which God rested. Ang adlaw nga mao ang gipahulayan sa Ginoo mga higala. So muna the first mention sa Biblia nga nagpahulay. Muna nga ang adlaw pahulay sa Ginoo akong gisgutan specific na siya ikapitong adlaw. Kanang adlaw dili na kay pahulay matulog tas balay kundi pahulay na sa magibuhaton o niya kanang adlaw igahin nimo na alang sa pagdaig o pagsimba ngadto sa imong Ginoo. Muna gipayag diha. O niya gibutang ginas Ginoo sa ikaapat nga sugo sa napulo ka sugo kanang adlaw ng ipapahulay. O niya kanang buhat 2:46 wa po na nagmention nga igpapahulay na tungod kay kada adlaw nagtigom sila murag sama na sa batas sa Adventista na gitawag og 10 days of prayer. Adlaw sila dito sa simbahan. Mga di na sabton kada adlaw ipapahulay na. Kay akong isgutan nga dunay specific nga adlaw pahulay adlaw sa pagsimba, adlaw balaad tubangas Ginoo. Mao ang ikapitong adlaw kay papahulay ang kining adlaw nagpadayon kini gikan sa panahon sa creation hangtod sa walay katapusan sumala sa Isaiah 66:22 ug 23. Wa naman tayo higala sa di pahingpit tapuson atong tulamanon. Mga higala nagampo kita dalaygon ko nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat sa kalampusan sa imong tulong tabangi ang nagapaminaw dadas kayag sa kamatuan.